Dili mo apil sa Sinulog Grand Parade karong Domingo ang contingent sa Mandaue City nga misalmot na sa Sinulog sa lalawigan. Apan aduna sila'y espesyal nga pasundayag halad sa balaang bata. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, kay di man sila mo apil sa Sinulog Grand Parade karong Domingo, ang contingent sa Mandaue doon na himuon nga halad karong Biyernes ato sa pagpahigayon sa traslasyon. Istorya o kinabuhi sa mga nagkulit og imahen sa balaang bata. Kini ang tema o konsepto nga gipakita sa contingent sa Dakbayan sa Mandaue sa ilang pag-apil sa Sinulog sa lalawigan ni adtong Domingo. Gikabiliban sa mga tumatan-aw ang mga dancers, ingon man bit-bit nila nga mga props, sama sa makandila ug mabulukon nga fireworks atol sa pag-perform sa contingent. Ang maong pasundayag nag 4th place sa Sinulog sa lalawigan. Butang nga gikalipay kaayo sa mga opisyales. Nakabot na to ang 4th place niya. Well, deserving sad ang atong mga kabataan, no, for a job well done. Niya smooth ang ilang presentation, hapsay nindot niya. Dako kay ko, nalipay kog dako sa resulta. Samtang gipahibaw sa mayor, dili mo salmot ang Mandaue sa Sinulog Grand Mardi Gras karong Domingo. Apan ang mga dancers muhimog halad pasundayag para sa balaang bata karong adlawng Biyernes sa traslasyon. Ang ato sa mga dancers, no, nga kana lagi kanang ang atong pagpasalamat ipaagi nato sa sayaw, no, nga di kita malimot kanunay nga naagi mas labaw nato. Gipahibaw usab sa mayor karong Domingo mismo sa Grand Parade magpadala og assistance ang Mandaue ngadto sa Cebu City. Ang Mobile Command Center ang ilang ipagamit, ingon man mga ambulansya ug mga personnel. Sila na mo kwan kay ang ato lang gyud mo tabang lang ta mo assist niya og asa ta i-assign mo akong gikuan nila ni body, no, nga dili ta mo kinanglan mo kuan tag tumantag unsay kuan sa Sinulog Foundation. Subay ni nilan access nanawagan ang mayor sa mga tao, mga Mandawehanon partikular nga muhatag sa ilang kooperasyon sa mga kalihukan nga himuon karong mga panahona labi na sa traslasyon sa Mandaue paingon na sa Fiesta Senior aron masiguro nga mapabilin ang kahapsay o kalinaw sa maong kalihukan. Ses? Daghang salamat sa imong live report, Nico Sereno.